Na nga Semana Santa panahon sa bakasyon. Unta tanaw na to di gyud ini ingon bakasyon lamang no. Nagustuhan na ko ang ingon ni Padre Robles. We should make the Holy Week holy no. Ngabuti pa sa bakasyon na ron mamalandong kita sa gibuhat sa Dios sa kadako siya gugma. Sa iyang sakit, sa iyang pagantos alang natong tanan. Og tungod ni ini unta sa atong pamalandong, labi na sa mga pamilya, no? Nindutunaw naon mga pamilya, no? Dungan mga ito simbahan, matin Last Supper, dungan magsita iglesia, no? Dungan magprosesyon, sa kapamilya magbiya cruces, no? Nindutunaw naon. Of course, sa Easter, no? So, pwede na mag-excursion. I mean, banding-banding mga malipayon kay mamagin ang climax na matod ba sa Semana Santa. Pero, pagka nindutun o naon, if we do this as a family, no, kay ang kabataan maka-participate no, sa dili lamang sa tradisyon, pero sa nindut nga bulaton sa simbahan. O sila man atong gilauman nga magpadayon nining atong mayong mga bulaton sa Semana Santa hangtod sa kabanhawan sa Ginoo. Archbishop, in line with that, ang badyan kay ni close sila sa ilang mga tourist spots for the Holy Week. So, unsay mga tourism activities, ni close gid nila for the Holy Week kay in respect ko no sa ato ang celebration. Kasi so, makasulit na ito. Ang ako magyan, no, kay it's a good reminder for people na sayang ato nino, na lipay-lipay lang ba, no? So, Holy Week is an occasion na ron, katagyan na ito panahon, pamalandong sa mga gibuhat sa Ginoo. No, pananglit, Biyernes Santo, I'm sure yung seven last words mga pulong sa Ginoo nga makadala og nindot nga leksyon labi na sa focus karong panahon na sa kabataan-unan no kay ang center man ang youth no? So pinagi sa experience sa atong mga speakers sa ilang pamalandong kung uban gihapon kita no pagpamati na siguro nato nga daghang mga maayong leksyon ang atong makuha nga mahimong bahin sa atong pagsaulog Semana Santa o Easter o National Youth Day. Archbishop, in line with the National Youth Day, what's message nimo sa mga Cebuano youth? Sa karon excited na ang kadaghanan nato no pagpaabot 2,000 ka mga participants o bisan karon ang team sa Manila no nga sa national secretariat din aron i-iron out no ang final preparations. Ang atong punto mao kini ang labing dako nga pag focus nato sa 5th centenary no ang youth in the sense nga National Youth Day, Year of the Youth og dinhi buhaton sa Cebu. Mao nga unta mapakita nato ang atong hospitality, ang atong pag-uyon sa mga buluhaton. Ang atong paningkamot nga masaulog yun nga mahinungdanon, mga fruitful, peaceful, no? And punta, memorable sa mga participants. We are prepared, no? Punta, no? Ang daghang mga participante magpaabot nini, looking forward to a celebration nga makapahinumdum na to, no? Sa gingon nato sa atong team, Filipino Youth, no? Matod pa, gifted, no, or and I would say empowered, no, og kining tanan makadala og kayuhan alang sa kabataan-unan og siyempre alang sa simbahan. Archbishop, going back sa imong na mention ganiha nga ang mga kabataan unta makaparticipate karong Holy Week ng mga activities aside sa pagpadayon sa tradisyon is that mapadayon po nila ang maayong binuhatan sa simbahan. Are we saying, Archbishop, or are we seeing ba nga lesser ang participation sa youth in the past years and we wanted to encourage them back to the church? Para naku, it's more the observation, in fact, of other people nga nindoto sa Philippines kay ang ginikanan ginadala nila ang kabataan, which is not the case with many other people in other countries. Na. Nalipay sila pagtanaw nga mga ginikanan, no? Nang litlang mga manimba, no? Pagbiya krusis, no? Puyog ba? Tungod kay klaro kayong
the best way we can retain or maintain the tradition is for parents to as even at an early age involve no and bring the children no and make them participate nining ato mga kalihukan no? And to me this is a wonderful sign. So ako po to padayunon nato no? Padayunon nato kining nindot nga tradition ug mga buluhaton. Your Grace, kana every year na aman jud ta yung mga kanang Katoliko no nga extreme kayo ang ilang penitence sa Holy Week na magpalansang gyud, magpasakit sa kaugalingon. Ato lang unsa to ang stand jud gani sa church ana? In principle no, while we do not judge ang personal nga intention sa katawanan, pero in principle gi-discourage magit gani nato nang mao kining mga pagpakita sa giingon nimong extreme nga mga sign sa ilang mga devotional practices na kay kung imong unaon mga tao mo palansang gid no physically ba no ingon ini and yet we do not judge them personally kay kinsa man gid naka basa sila mo nauna pero dili gid ingon nga as if malipay kita kun isa kalibong tao mo palansang no that's my point no nga i-discourage na to in that sense na to us not so much the physical no but matapasuro the internal no conversion and of course the sacrifices na may nungdanong gihapon. Okay. Okay. Thank you.